lang sa ato nga pagsugod. Amahan o Diyos nga langit nun, once again, nagkapasalamat kami sa oportunidad nga magitugot ka na mo nga makabasa kami o makapamalandong sa mubo lamang nga panahon sa imong pulong karong nga kabuntagon. Nagahangyo ako o Diyos sa imong pagpanalangin sa tanan ng mga kahigalaan, suking tigpaminaw sa radyo o sa among mga Facebook friends nga nagahigugma o nagasubaybay o maka-follow o bisan pa man ang makaskan di ining videos Ginoo. Lord, I pray sa tanan ng mga preachings nga diin gipaabot kan ngantos kahanginan, ikaw o Diyos magagamit, maghatag o dugang nga blessing ngantos kinabuhi sa matag-usa nga makapaminaw ni ini every now and then. This we pray in Jesus' name. Amen. Karon nga buntag, gusto na ko nga i-reconsider ang paghisgot mahitungod sa pagpangamuyo. Now, assuming na ikaw higala, nagapangamuyo ikaw, naigugma ikaw sa pagpangamuyo, nagapray ikaw, adlaw, gabi, every now and then, you pray. Nagapangamuyo ikaw, but I try to consider. Pangutan-on na ito atong kaugalingon. What's your motive for prayer or for praying? Unsa man ang motibo panahon nagapangamuyo kita every now and then? Of course, we have so many reasons. Kung mag-isgot kitag mga rason, pertindagan ang rason. But gusto na ko nga isgutan na ito karon ang ato motibo. Why we pray? Now, why should we pray? Try to consider this question. Talks about motives for prayer. Now, ang ato nga tubagon karon, why should we pray? Nganong mga pangamuyo kita? Higala mauba kini ang rason nganong nagaampo ikaw. Prayer reflects our dependence on God. Mauba kini ang motive behind ug rason nganong nga ikaw nagapangamuyo o nagapadayon sa pagpangamuyo, nagapray, padayon sa pagpangamuyo, pagampo. Huh? Is your prayer nagareflect ba sa imong dependence diha sa Ginoo? Is that your first motive? Now, in Genesis chapter 25, verse 21, nagaingon din ni, and Isaac prayed to Jehovah for his wife because she was barren. And Jehovah heard him, and Rebecca, his wife, conceived. Now, all of us know, or most of us, nakasabot o nakahibalo, unsa ang kahintangan ni Rebecca sa iyahang nga physical nga aspect concerning sa iyahang nga taguangkan. No? Si Rebecca, nakabalo kita, nga barren siya o menopause siya during this time, pero atong makita nga naghimo ang Diyos og usa ka miraculous work. Now, of course, kabalo ta nga kung imong tan-aon higala, normal gyud sa tao magampo. Okay? Pero sa case ni Isaac og ni Rebecca, makita nato nga sa dihang nagpangamuyo sila nga manganak sila, makita nato ang ilang nga total dependence on God. Ngano man ang human tendency or possibility nga makapanganak si Rebecca, hurot na gyud, no? Gawas nga barren siya, menopause pa gyud siya, ang iyang edad taas nanging labay na sa capability sa usa ka babay nga maka-conceive. Pero ato makita nga si Isaac, despite of that impossibility, si Isaac nakahimo sa pag-ampo. Nag-reflect ang iyang pagpangamuyo, nag-reflect nga ang iyang dependence, total dependence was on God. Ha? Mao na siya ato makita sa kinabuhi ni Isaac o even sa kay Rebecca. Kay despite ni ini nga sitwasyon si Rebecca, padayon nag-aspire nga makaanak siya. Hmm? So ato makita nga anaay usa ka kwalidad nga naa sa kinabuhi ni Isaac o ni Rebecca sa ilahang nga pag-depend diha sa Ginoo. Gi-reveal nila kini sa pagpangamuyo diha sa Ginoo despite nga impossible kaayo ang ilaha nga gipangayo sa ilaha sa Ginoo, no? Pero by the grace of God, the power of God and providence of God, it was granted.
ang ilang prayer gi-grant sa Ginoo above or beyond impossibilities, no? So mao ka na siya to makita ila. Prayer must reflect our dependence on God. Now ang atong pag-ampo sama lang ni yun ani ba, no? Sa usa ka magnifying glass nga sa panahon nga muampo ikaw makahimo nga makasunog sa usa ka object panahon nga magampo ikaw. Makakuha ikaw og energy gikan sa sun rays, sa kainit gikan sa adlaw, o through that magnifying glass masunog niya ang usa ka object. So that is beyond our capabilities. That's the power of God when we pray. Now, God may decide to withhold His answer for a while. Just, no? Ato makita nga ang Dios na agyon si karapatan, aduna si authority, aduna si kakayahan nga i-withhold niya ang mga tubag sa atong mga pag-ampo for a while. Na sa mga rason sa likod ni ini. Gusto sa Dios nga maging mulalom or ang ato nga faith maging mag-depend siya. Depend our insight into what we really need. So kanang usahay i-withhold sa Ginoo, pahulaton ta sa Ginoo sa atong mga pag-ampo. Kay gusto sa Dios nga mulalom ang atong pagsabot, pagpanabot concerning sa mga butang nga atong gikinahanglan. Masabtan nato nganong gipangayo nato kana. Usahay nagaampo kita wa man ta kasabot nganong nagampo ta ana, no? Ingon ana, gusto sa Dios masabtan nato the moment nga nagapangayo kita diha kaniya. Ikaduha, it broaden our appreciation for His answers. Usahay manggod kung ang mga answered prayers dili nato ma-recognize, dili nato ma-appreciate nga kinigikan gyud sa Ginoo, it's because naa may daghang possibility nga maangko nato atong gi-desire. Pero the moment nga walay possibility nga maangko nato, impossible for us nga ma-achieve nato in our own way, so that's the time ma-appreciate nato ang tubag sa Ginoo. And it allows also to mature so we can use His gifts more wisely. No? So ato makita igala nga gusto sa Dios nga ang iyang ihatag kanato magamit yun nato in a maximum way for the glory of the God, the Father nga nagahatag ni anak kanato. Why we should pray? Reason number 2. Prayer is far better than complaining to each other. Sometimes, before we pray, nagacomplain usa kita sa atong isig kaingon, isag ubang tao, daghan kayo tag mga argumento, manggawas before we pray. But God wants us to pray. In any situation sa atong kinabuhi, He wants us to pray. Why should we pray? Prayer is far better than complaining to each other. Magsitag rinikla-muhay sa usag-usa, magbagulbol ta sa usag-usa, wala tay mahimo din ha, di ta mauswag, di ta mairog, magsige na lang tag lalis. So gusto sa Dios nga instead of doing that, we need to pray with a right motive. According sa Exodus chapter 17 verse 3, ingon siya dinhi, and the people thirsted there for water. And the people murmured against Moses and said, why is this that you brought us up out of Egypt to kill us and our sons and our cattle and with tears? No, ato makita din ni ang grabe ng mga reklamador ng mga Israelites people, mga Jewish people during this time. Ato makita nga grabe ang ilang murmurings, ang ilang mga pagreklamo, ang ilang complaints. Dito nila gi-address sa kang Moses nga mao nag-lead kanila during this time. Ang mga loopholes, ang mga kakulangon ni Moses mao lang ginatumbok, ginatanaw every now and then. O ang tanan nga mga wala sa ilaha, mga kulang sa ilahang pagkinabuhi, dito nila gipasa nga to sa kang Moses. Dito ang blame ginahatag nila. Usay kita hilig kita ni ana eh. Pag naay mga butang nga di na to ma-achieve sa kinabuhi, we're used to blame others.
ngano nga wala nato na naangkon, we need to check ourselves. Ngano man nga wala man na siya, ngano wala nato na achieve kana nga butang, maybe naay mga factors sa atong kinabuhi nga wala nato masabti. Gusto sa Dios masabtan nato. Instead of complaining, we need to consider it and pray for it. Huh? So mao kana siya, just like this. Ang Dios na ay purpose aron nga mabati sa mga tao nga need nila ang water. Wala niya gihatag ang tubig kanila until such time nga gi-command niya si Moses. But sad to say, gihatag man sa Ginoo pero nakasala ang mga katawhan tungod kay grabe nilang complain against Moses and indirectly nato sa Ginoo. Kay dili man si Moses ang makahimog tubig. Only God can provide niini nga tubig nato sa kamingawan dito sa wilderness during this time. Now, atong tan-aw na ato mga motivo sa pagpangamuyo. Unsa man ang truth, kamatuoran nga kailangan nato i-consider, may tugod diini. We should make a determined effort to pray when we feel like complaining. Because complaining only raises our level of stress. Kana bitaw magsita, grineklamuhay, binasulay, ay magdugang pa na sa atong mga stress, magkasakitay, tagloob, instead of praying, makadaot pa hinoon sa tua. No? Unya na maglala hinoon ang problema, maglala ang sitwasyon, instead of doing something good for the glory of God, and that is prayer. Okay? That's the truth na dapat na ito i-consider. Prayer quiets our thoughts and emotions and prepares us to listen when we pray. Kay pag mag-pray kita, that's the time na ang nag-communicate kita sa Ginoo instead of complaining. Now, number 3, katapusan nga reason nga akong ihatag karong buntag. Motive for prayers or prayer. Why should we pray? Prayer can restore relationship with God. Naay mga panahon nga naay mga gi-allow sa Dios mga circumstancia, mga need nga mag-arise sa atong pagkinabuhi along the way. Ang purpose sa Dios nga gusto niya ma-realize nato nga kung wala siya, wala kita o wa tay mahimo. Just like sa giingon niya sa John chapter 15 verse 5, apart from me you can do nothing. Without me you can do nothing. God wants us to understand that deeply. Siguro natay mahimo pero dili sufficient because only God is our sufficient supply sa atong kinabuhi. Prayer can restore our relationship with God. Maybe gimingaw na ang Ginoo sa imong pag-ampo. Maybe gimingaw na ang Ginoo sa imong pagtawag sa iyaha. Sama sa usa ka ginikanan nga mingaon nga ang iyang anak dili na makatawag, di kasangpit, di na makiistorya kaniya. This is now the time na gusto niya i-restore ang atong fellowship, atong relationship with Him. Usahay na basi na atay mga butang na wala siya nalipay, na gusto niya i-call ang atong attention. Time to restore our relationship with God. According sa Judges chapter 16 verse 28, and Samson called to Jehovah and said, O Lord Jehovah, remember me, I pray you, and strengthen me, I pray you, only this once, O God, so that I may be at once avenged of the Philistines for my two eyes. Kabalo kita, this is very familiar story sa kinabuhi ni Samson. Si Samson, gitagaan sa Dios og special na blessing, strength nga dili matumbasan ni bisan kinsa. And I believe nga dili lang sa unang panahon walay makatumbas sa strength ni Samson, but even up to this day daghan mang mga kusgan karon dagkog lawas pero dili katumbas sa strength nga gihatag sa Dios ngadto kay Samson. Exceptional ang strength ni Samson nga gihatag sa gikan sa Ginoo. Now, to make the long story short, si Samson may pagka-stubborn siya, no? Mga badlungon siya, dili sa gahi siya ulo, di siya mutuo
sa instruction gikan sa Ginoo, even di siya nagatahod siyang parents. Now that's why na hitabo gyud nga tungod sa iyang stubbornness sa iyang pagkagahig ulo, bisag unsao pag instruct, bisag unsaong pag ahatag og directions pag kinabuhi, mutuman gyud siyang gusto. So panahon na dakpan siya sa kalaban og ang nahitabo, gilugitan siya sa duha ka mata niya. Og during this time nakahinumdom siya Ginoo, no? Og nangayo siya one time nga gusto siya maka-avenge sa iyang mga kalaban na naglugit sa iyang duha ka mata. And to make the long story short, it was granted by God. Na-restore ang relationship ni Samson during this time. Maybe long period of time wala siya nag-pray, pero during this time na-remind siya sa dapat niyang himuon. And it was granted na naguba niya ang temple sa kalaban. Ang dako kayo nga structure o daghan kayo nga napildi niya na napatay niya sa mga kalaban sa nasod. Sumala sa story, no? At makita, higala, nga ang kamatuuran nag-reflect o ipaabot na kanato nini, one of the effects of sin in our life is to keep us from feeling like praying. Ang kanang sala nga itong gitaguan, birahon kita ni Ana aron nga until such time nga di natakaampo og ang Dios gusto pod nga through ni Ana nga mga sitwasyon masabtan nato ang atong pagkukulang diha sa Ginoo. No matter how long you have been away from God, He is ready to hear from you and restore you to a right relationship. Higala basig nag-backslide ka, basig nakapuyan na ka mag-pray, wa na kay gana mag-ampo, wa na kay gana magbasag Bible. Try to reconsider your relationship, your fellowship with your God. Is it still okay? Okay ba gihapon ang imong pagkinabuhi? Okay ba gihapon ang dagan? So praise God kung okay. Pero kung dili na, marag nakabugnaw ka na, try to consider. You need to approach na to sa Ginoo. God is always ready nga mo dawat sa atong pag-approach diha kaniya. What's your motive for praying? For your prayer. Why should we pray? Pray reflects our dependence on God. Prayer is far better than complaining to each other. And last one, prayer can restore relationship with God.